naglisod ka ron, dulang sa Diyos nimo, kay siya lang ang Ginoo mo. Kung ang kabala ka, naghari ka ron, kung ang duha-duha nagapadayon, salig lang sa Diyos nimo, kay siya lang ang Ginoo mo. Tawag kang Jesus, kasi ang Diyos musabot sa imong suliran. Tawag kang Jesus, kasi ang Diyos maluoy siya kanimo.
Mga higala, kumusta? Maayong gabi kanyang tanan. Kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is Our Home. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is Our Home. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo ka natong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, mag-ampo kita. Mahigugmaon dalang panan makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kay tasan sa mga langit. Dalaygon ka sa walay katapusan, ikaw ang Dios ug hari sa among mga kinabuhi. Ginoo, gipasalamatan kanamo nga hangtod niining mga taknaa bisan pa sa daghang mga kakulian apan nagapadayon gihapon kini nga programa nga nagasabod sa binhi sa kaluwasan. Panalangini kini nga programa o kining estasyon. Panalangini usab o Dios ang mga nagapaminaw. Hinaot pa nga ang influences gahom sa Espiritu Santo magatandog sa ilang mga hunahuna o kasing-kasing og sila Ginoong Dios imong kabigon sa pagduol nga mga laga diha kanimo. Salamat nga ikaw magahatag o magatubag sa amo nga mga pagampo pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is Our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga naglain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa ato nga naandan sa di pa ta moadto sa pinakamin porsyon sa atong programa at naandan ta naman ning mag-iban tag pipila ka mga text message. Well, sa makausap pa alang sa mga nagsigig paluap, no, nagsigig pangutana bahin sa DYCM ug kanus agyud makatingog. Actually, nagtingog ra gihapon kining atong programa pero sa kuan na lang sa live o siguro dili magid namo ma-estimate diri, dili namo mapasure kung kanus agid mo tingog pagbalik ang DYCM. Ang atong himuon ani ang pagpailob na lang gyud kung kanus no. Okay, niatay basahon Kuya John, maayong udto. Si tatay mura na gyud og mag-alindasay og igabot igkahapon magsigi dayog pangutana kung mutingob na bagbalik ang DYCM. By the way kuya, mugreet kog happy birthday kang Manang Nancy nga mag-birthday siya karong adlaw. Manang, happy birthday. Salamat sa pagbasa kuya. Okay, salamat po diha sa inyong tanan sa pagsunod sa ato nga programa. Well, ni apatay basahon sir ang ama pangutana ni. Okay, well mga higala, si Brother Libby sa dili pa magaiban og pipila ka mga text message sa iyang cellphone. Mas maisigo Brother Libby nga imong malili usa diha ang atong monitor aron atong mahibaluan kung ding lugar o dapita nagagikan ng atong mga pinalangga nga mga viewers. Okay Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa tanan nato nga mga viewers o followers na ini nga program. So ni ama mo sa Visayas, sa Luzon, sa Mindanao o sa uban pang part sa kalibutan karon. Or asa mamong tungura karon nga naglantaw sa atong programa. Kinasingkasing mo namo mahigala nga gina-welcome sa ato nga tulumanon sa Jesus is Our Hope. Okay, pwede na mo kapadangat diri namo og mga mensahe. Pwede sa amo nga mga number ni Brother John. Pwede diri sa comment section nato sa ato nga Facebook sa DYCM Bogo Adventist. Pwede sa ari sa ako nga messenger mga higala, no? Namoy mga greetings diha or mga pangutana. Nya karong taon-taon atangin ninyo ang pagtubag sa pangutana. Naamoy mga dugang tubag diha, so
text doon mo diri or pwedeng mo message doon mo aron atong mabasa ang inyong mga tampo, mga kahigalaan. Okay, palihog sa gihapon atong gipahinomdom mga atong i-share mga higala. Anya ninata sa pagbasa ato nakita dinhi si Sister Alma Mahait. Mayong gabi sa tanang naminaw sa pulong sa atong Ginoo. So good evening Sister Alma o sa iyong family. Madam, ayong gabi ninyo diha. Salamat sa pagbiyo sa inyong kabisi pero sa gihapon wa mo malimot sa paghatag og panahon sa ato nga programa. God bless you and your family. Okay ni asad si Brother Meliod sa Silasol. Mayong gabi mga kapaglaom. So good evening Brother Meliod. Ano niya po si Aser Ginakusgam Arahi. Mayong gabi Kuya John o Kuya Libby watching from Tubuso. Okay, good evening Brother Aser sa Tubuso. O niya po si Michelle Gamao Bunghanoy. May gabi ni mo Sister Michelle Bunghanoy. Napakaroon sa Saudi. O niya salamat sa pag-pray o pag-love Sister Michelle or Sister Manan. Niyasad si Brother Ronilo Itang. Mayong gabi na usab kaninyo Brother John o Kuya Livy o maayong gabi isab sa mga kaigsuunan nga makanunayong naminaw o nag-view niini nga programa sa Jesus is Our Hope. God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronilo. O niya po si Kapaglaom Michelle, nakikuban sa nato. O niya po si Enting Mahait. Good evening mga bro. God bless you. Kinsa ni Brother Living mao man no sa kapagla Michelle mao man na magsigig hisgot sa New World Order. Mao gyapon ni siya da. Mao gyapon ay ang mga text ba? Ay ang mga message. New World Order gyapon. Yan lang balik-balikon. Aniya Niyas Brother Enting Mahait. Good evening mga bro. God bless you og sa tanang mga viewer. Salamat sa pag-view, Brother Inting. Mr. and Mrs. man sila kay bana man ni Sister Alma. No? Thank you so much, Brother Inting. Niyasad si Merlin Biderder. Salamat po sa pag-send og mga heart muds. Niya po si Brother Marvin Morelio. Good evening ninyo Kuya Libby o Kuya John. Naminaw og nagtanaw na sadbi ninyo karon. Hopefully, ma-okay ra diha sa station parang magpaminawan mo o balik sa FM. God bless ninyo kuya o sa tanan nga nag-view ani nga programa. Kini po si Nel Guarin. Good evening Kuya John o Kuya Livy. God bless. O niya sad ato nakita si J. Merced. Mayong gabi sa tanan nga mga kapatid. Okay, good evening. Hapon si Guarin Edison. Good evening Kuya John o Kuya Live. Niya po si Charles Notario Aragon. Salamat sa paglab o pagpray. Okay. Arita sa pikas nga monitor higala ato ni Ipuli-Puli. Ato ning pangbasahon ning mga kahigalaan nga ato nakita ni screen. Ang uban dinhi nag-love, ang uban nag-like sa ato nga programa. Okay niya si Brother Ronilo Itang, Tris Jamin Jaime, niya po si Rosalyn Mainit sa Germany. Niya po si Sister Alma Mahait, Minsi Gabisay Sinadhan Hidokos, Alger Lipon, Rold Soto Tams, Junior Nueva Claves, Jidel Peritos, Maki Kuro, Rosavilla Andales, G. Merced, Nel Guarin, Lilian Santing, Chel Notario Aragon, Ayan Kevin Dorotan, Elmudam Flores, Kapaglaom Michelle, Marvin Morelio,
Mitchell Gamao Bunghanoy, Jivne Jeris Malati, Richard Burden Belardi, Miliod Silasol, Aser Ginakusgam Arahi, Lilita Espinosa, o Glowel Nodalo Estrera. Okay, muni ato mga nakita mga higala dinhi sa screen, atong mga higala nga naglab o naglike sa ato nga program. O niya, padayon ta dinhi sa ato nga pagdili sa ato nga messenger, ato ning tanawon ang atong makahigalaan nga nagapakiguban sad kanato. Okay, ato na ning sugdan og basa niya si Brother Cesar Ilgira sa Gihulngan City. So good evening, Brother Cesar. O niya pod si Sister Chari de la Cruz Nugas. O niya may siyang gabi ni Brother Dodds niya, Dong Dodds, may gabi ni sa iyong family. O niya pod si Sister Gina Gonilamos Larisma. Okay, thank you kayo. O niya po si Michelle Aragon. Niya sad si Ma'am Makrita Roidas sa Tambungon. Niya ato po nakita din si Sister Ninfa Villacasten sa Cadiz City. Ato po nakita si Brother Rolls Sototams. Niya sad si Sister Sarah Katampatan o si Brother Abner Dualio. O di ato sa nakita ni si Ma'am Esther Fuentes Molihon. Okay, mo ni ato nakita ni higala sa ato nga messenger. Karong taod-taod ato po ni unyang lilion, basahon nato kung naay mga bag-o nga mga viewers, mga naglantaw, nag-message sa ato nga program. Niya ato po nakita ni higala si Edwin Notarte. Salamat Brad Edwin sa pag-pray kanunay o paglab sa ato nga programa. Niya ato po nakita si Pascualita Calusor. Mayong gabi na usab mga brad og sa tanan nga nagtan-aw. God bless. Daghang salamat sa inyo Sister Kuling diha sa Linaw, San Isidro Leyte. Ang Ginoo magpanalangin sa inyong tanan. Unya salamat sa inyong pagbati sa inyong mga igsoon diri sa Bugo. Kanunay mo nga nagapaminaw, kanunay mo nga wa malimot. Ang Dios mao'y magapanalangin sa inyong tanan. Mga tag-as na ni silag mga edad, Brother Libby. Sila ni Tatay Ostaniano lumapak. Amahan ni Mami Neneth Gabisay lumapak. Okay, ni asad si Majslia Muñez. Ay, Mader, may gabi ini Budas Manila, Mader. Anya, good evening. I'm watching in Tansa, Cavite. Muna address yan mo diya, Maj, no? Tansa, Cavite. So, may gabi ni mo diya, uban sa Bugno-bugno naman nagjutay ng lugar diha, Mader. Okay, niapod si Erwin Juanes. Mayong gabi sa inyong tanan. Amo gabangan. Amo giabangan pirmi. O Giabangan, abot pasabot giatngan ba? Amo giabangan pirmi. Giabangan Giabangan Tagalog ba? Giabangan, giatngan ba sa ato giatngan. Si Gina. Okay, salamat kay Sister Gina. Share, no? Salamat nga giabangan ninyo ato nga programa gisunod ninyo. So thank you kayo o ang Dios magapanalangin kining tanan diha. Okay, sa pagpadayon mga higala atong ihatag ang panahon ka Brother John. Pero karong taon-taon ato ning basahon na po yung mensahe at last na lang ako basahon niya si Brother John Lobetania kinakusgan ni Destabugon. Mayong gabi mga igsoon, magapanalangin ang Dios kanunay sa inyo Bro John o sa imo Bro Libby. Kumusta nimo diha Brother John uban sa imong someone o sa tibuok nimong kasambahay? Ang Dios magapanalangin sa inyong tanan. Okay, Brother John, palihog basaha ang pangutana.
Okay, adto taning kanini ang pangutana ni Rodney. Okay. Ni Rodi Burlasa. Na may kining mga burlasa na ni daghan anay sa Libagon o sa Salvasyon, no? Sa Rinliti. Okay, Brother Rodi Burlasa, maayong gabi nimo uban sa imong pamilya. Ato ning basahon. Nakahigayon ra gyud ko sa pangutana sa inyo, sir. Gusto lang kong masayod sa inyo ha. Giunsa man ninyo pagsiguro nga maluwas mo sa inyong pundok o inyong relihiyon. Salamat, si Rodi Burlasa ni. Okay, daghang salamat Brother Rodi Burlasa sa imong pangutana. Giunsa man ninyo pagsiguro nga maluwas mo sa inyong pundok o sa relihiyon, si Rodi Burlasa ni. Okay, ang tinuod pagkasulti, kami diri wala gid mi magunahuna o magbati, wa san mi magtudlo, wa san mi magpahibalo nga kami maluwas mi sigurado sa among pundok o relihiyon. Tungod kay dili manggod pundok o relihiyon ang tao maluwas o mo'y manduluwas sa tao, kundili nga ang manduluwas o ang makaluwas si Kristo. Busa kami diri wa mi magtudlo, wa mi maghuna-huna o magbati nga siguro gyud mi nga maluwas mis among pundok o relihiyon. Kay dili man pundok o relihiyon ang manluluwas, si Kristo man. Og diha sa kang Kristo, masiguro na to ang atong kaluwasan. Mo bitong ang slogan sa atong programa, Jesus is our hope. Si Jesus mao ang atong paglaom nga sa atong kinabuhi karon ug pagkinabuhi ning kalibutan na makasiguro kita, makalaom tang maluwas ta pinaagi sa kang Ginoong Hesus. Ang confession sa atong Ginoo sumala sa Juan 14:6 miingon siya, matud pa ni Jesus, ako mao ang dalan, kamatuoran ug ang kinabuhi, walay si bisan kinsang makaadto sa amahan gawas kun pinaagi kanako. O tandaan nato na, musa dili gyud na mahitabo nga ang tao dili siya kapaniguro nga siya maluwas pinaagi kang Kristo. Dili pinaagi sa pundok o dili pinaagi sa relihiyon, kundi pinaagi ni Kristo. Matud ba ni Kristo, ako ang dalan, ang kamatuoran o ang kinabuhi. Walay si bisan kinsa nga makaabot sa man gawas kun pinaagi kanako. Busa pinaagi kang Kristo, ang tao makabaton og kasiguruhan alang sa kaluwasan. Maman gani na ang gisgutan sa Buhat Kapitulo 4 versikulo 12 nagingon nga wala nay lain pangangalan ubos sa silong sa landong sa langit nga pinaagi niini mga luwas kita. Busa pinaagi kang Kristo ang tao maluwas, dili pinaagi sa pundok o pinaagi sa relihiyon. Mo bitaw na nga adunay mga tao nga kumbinsihon mo pagsulod sa ilang pundok kay diha sa ilang relihiyon o pundok maluwas sila. Maapan ang Biblia dili ingon ni ana ang gitudlo kay ang manluluwas o ang makaluwas dili man pundok o relihiyon kundi si Kristo. Tandaan nato na unya gani kung atong tan-aon ang kasiguro asumala sa gihisgutan nga ingon si Kristo, I am the way, the truth, and the life. Walay bisan kinsa nga makaadto sa aman gawas kung pinaagi kanako. Busa, Brother Rodi Burlasa, karong gabiun na ako mo ingon nimo nga ang kasiguruhan sa kaluwasan dili sa pundok o relihiyon kundi pinaagi kang Kristo. Sa Buhat 16, kung imong tan-aon, dihay higayon nga si Apostol Pablo na kabaton siya kahigayunan nga masulod siya bilangguan. Dili tungod kay nagbuhat siya daotan, kundi giila nga siya naghimog daotan taliwala sa iyang pagsulti o pagwali sa pulong sa kamatuoran. So ang mga riha sa mga putaw, wala kini makababag kang Pablo sa pagsulti sa kamatuoran kay didto sa bilangguan
adunay daghang mga piniriso nga sila gipang-uhaw sa pulong sa Dios. O gunya sila gisultian ni Apostol Pablo kauban sa iya ni Silas ug ni Bernabe dito sa kulungan. O gunya nahitabo nga ang manlulunda ni adto sa maong kulungan ug nangaabli ang tanang mga pultahan. This is the right choice nga ang mga binilanggo makaiskapo na. Apan gipili sa mga binilanggo ang pagpabilin nga ilang patalingugan ang pulong sa Dios gikan kang Pablo kaysa pag-iskapo didto sa bilangguan. Taliwala sa mangit-ngit nga dapit kay wa pa man nagipoy kurente ang record nga nagdangkot silang suga. Ang jail guard on duty mao ining rubing na taliwala hapit ng kabuntagon o nakaplagan nga ang tanan nga mga pultahan sa bilangguan nangaabli. Ug tungod niya na gihuna-huna sa jail on guard nga tulubagon niya ni kay lagi nangaabli na hurot na gyud panglayas ang mga binilanggo og iya man tong tulubagon. Busa usara gyud kabutang mo na nga magpinutong gani gyud ta di gyud na maayo. Nilanit siya siyang espada kay ang tuyo niya nga magpakamatay siya. Mayo na lang gani kay nakitaan siya ng Apostol Pablo. Misinggit San Pablo, ayaw pagbuhat og dautan sa imong kaugalingon. Musa ka na di ang pagpakamatay o paghikog dautan gyud di ay na. Ingon San Pablo, ayaw pagbuhat og dautan sa imong kaugalingon. Di araming tanan walay nang gawas ka namo. Og unya ang record nga ang jail on guard ngani miyukbo sa kan San Pablo og nangutanan siya og unsay iyang buhaton. Sumala sa buhat 16, 30 ug 31. Og si Pablo misulti niya, tumuo ka kang Hesus ug sa imong panimalay ug maluwas ka. So, Brother Ronnie, burlasa. Ngingon nimong giunsa nimo pagsiguro nga maluwas mo sa inyong pundok o inyong relihiyon? Dili na mo inaa sa amo nga masiguradong maluwas mi sa among relihiyon kundili ang tao maluwas pinagi kang Kristo. Ingon ni San Pablo, tumuo ka kang Hesus uban sa imong panimalay ug maluwas ka. Brother Rudy, uban sa tanang mga naminaw, kami mag-aagni sa inyong mga hunahuna sa pagtuo diha kang Hesus, sa pagsubay kang Hesus kay siya mong dalan, o niya kay siya ang kamatuoran o sigurado nga maluwas ikaw. Tandaan na to na. O niya, usa sa mga punto kay si Kristo man mao ang atong kaluwasan o kasiguruhan, kinahanglan gyud nga magsusita dinis balaang kasulatan aron ta kagiyahan. Pamati ang ipamulong ni Kristo sumala sa Juan kapitulo 5 versikulo 39, ingon ni Ginoong Hesus, kamo nagasusi sa kasulatan. Kanawa unsay gisusi? Kasulatan. Kay naghuna-huna man kamo nga pinaagi niini makakaplag kamo sa kinabuhing dayon ngani kini mao ang nagpamatuod mahitungod kanako. Busa si Kristo nag-introduce mahitungod sa kasulatan nganuman kay ang kasulatan nagtudlo mahitungod kang Kristo. Busa kun ang tao walay pagsusi o pagbasa sa kasulatan, dili gid siya matudluan mahitungod kang Kristo. Ingon ni Kristo, kamo nagasusi sa mga kasulatan. Unsay gisusi? Kasulatan. Kay naghuna-huna man kamo nga pinaagi niini makakaplag kamo sa kinabuhing dayon ngani kini mao ang nagpamatuod mahitungod kanako. So only ra gyud nga makasiguro kang matudluan ka ngadto kang Kristo ang balaan nga kasulatan. Mao na ang gipamahayag ug gisulti usab sa mga apostoles. Sa ni San Pablo sumala sa ikaduhang Timoteo 3:15 paingon sa 17, mao ni ang gisulti og nga sukad sa imong pagkabata ikaw nakasabot na sa balaan nga kasulatan. Wow! Si Kristo nagisgot sa kasulatan, ang mga apostoles nagisgot sa kasulatan. Kini nga programa nga inyong ginapamatian ang gipasabot dinhi based gyud na sa balaang kasulatan. Sa ikaduhang Timoteo 3:15 ngadto 17 nagingon, og nga sukad sa imong pagkabata ikaw nakasabot na sa balaan nga kasulatan. Tanda na, balaan kasulatan nga makagagahom sa pagtudlo
kanimo. Remember, nga makagagahom sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Hesus. Busa dili pinaagi sa pundok, dili pinaagi sa relihiyon ang tao maluwas, kundi pinaagi sa pagtuo ngadto kang Kristo. Busa aron ka mahibalo og masayon og unsa nga pagtuo ang imong angay nga barugan, susiha ang balaang kasulatan. Nganuman ang balaang kasulatan matud pa makagagahom sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Hesus. Ang 16 nagingon, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios. Dunay daghang mga tao karon nga wala sila'y pagtuo, walay pagtagad kaayo sa kasulatan, ha? Maayo pa ang numero sa sweatres, ha? Kay ila pa ng tagdon, ig mata ig kabuntag, ang uban di usa matulog kung di kahibawog unsay result. Apan ang kasulatan dili nila matagad, wala kayo nila tagaig bili, ha? Wa nila tagaig bili ang kasulatan. Pero matod pa ang kasulatan makagagahom sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Hesus. Busa ang kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo. Brother Rone, burlasa, mituo ka ba kang Kristo? Kamu karon naminaw. Mituo ba mo ni Kristo? Kung ning tuo mo ni Kristo, susihan ninyo ang kasulatan. Kay nga naman, makagagahom kini sa pagtudlo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo. Unya 16 lagi ningon ang tibuok kasulatan. Tibuok yun na, wa magingon nga pikas. Bagong tugon ra may ginahuna sa uban nang daan wala na. Pero ang tibuok kasulatan gitugas sa Dios. Busa ko ng tao nagsusis kasulatan, nakahibaw ka nga kana gitudlo sa Dios kay tinudlo sa Dios ang kasulatan. Gituga sa Dios ang kasulatan nga magagagahom sa pagtudlo nato ngadto sa kaluwasan. O gunya ang kasulatan, di mo kasulat gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. So kung nagsusi ka man sa kasulatan, susiha kuno kung kanang imong gibarugan gito kay naa may mga tawo mingon nga among namatag mahayag mo lang ni pagkamatian. Bi susiha kuno ang kasulatan kung kanang imong gibarugan o gituan gitudlo ba na sa Dios dinhi sa balaang kasulatan. Sunod gisulti, ha, may kapuslanan alas pagpanudlo alang sa pagpamadlong. Kung ikaw nagsusi sa kasulatan ingon nga magtudlo ngadto sa kaluwasan sa pagtuo kang Kristo, kung sayop ng imong gibarugan o gituan, gibadlong ka sa kasulatan. Kay mao man ay tuyos Ginoo gitugan niya alang sa pagpanudlo o pagpamadlong. Sunod sa ikatulo ningon alang sa pagpanulid sa kinabuhi nimo og batasan nimong baliko, ha? Matulid ra na pinaagi sa mga gitudlo sa Dios dinis balaang kasulatan. Sunod nag-ingon ang ikaupat og alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Busa ang tao makabaton og kasiguruhan sa kaluwasan diha kang Kristo o giniyahan sa balaang kasulatan kay mauni ang magmatuto kanato diha sa pagkamatarong. Nag-ingon ang 17 aron ang tao sa Dios wa magyon ang tao siyawa o aron ang tao sa demonyo. Nag-ingon aron ang tao sa Dios mamahingpit masangkap alang sa tanang maayong buluhaton. Busa sa balaang kasulatan mahingpit kag masangkap diya sa maayong buluhaton alang sa imong ikaluwas pinaagi sa balaang kasulatan kay ang kasulatan magtudlo kana mahitungod kang Kristo. Mo nang ingon ni Kristo sa Juan 5:39, kamo nagasusi sa kasulatan ay naghuna-huna man kamo nga pinaagi nini makakaplag kamo sa kinabuhing dayon ngani kini mao ang nagpamatuod mahitungod kanako. Brother Rodi, ha, masiguro mo nga maluwas ka dili sa relihiyon, dili sa pundok, kundi pinaagi kang Kristo o diha sa kang Kristo mamaluwas ta. Magiyahan tang matudluan dinis balaang kasulatan. Nganuman kay pulong ni sa Dios, Juan 17:17, balaan na sila pinaagis kamaturan, ang imong pulong mao ang kamaturan. Busa dawata ang kamaturan,
dawata ang pulong sa Dios kay nganuman mamaluwas ka. O unsay kasiguruhan ni ana? Santiago 1:21 o 22 nagingon, busa lugorin ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang bulig o sa naghingapin nga pagkadautan o dawata. Tanawa, o dawata ninyo sa kaaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Ang kanindutan na, dawatan niyo sa kaaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Brother Rode, uban sa nang naminaw, anda mamumudawat sa pulong sa Dios di bala ang kasulatan, matud pa, arang makaluwas sa inyong mga kalag. Ang 22 nangingon, hinuon tumanan ninyo ang pulong o dili kay magpaminaw ra kamo niini nga sa ingon ginalimbungan kamo sa inyong kaugalingon. Dili sapat ang pagpaminaw lang, kundi ang pagtuman, ang pagsunod sa pulong sa Dios. Kay sa sinugdan mo ng pulong ang pulong uban sa Dios o ang pulong nagrepresentar, nagpasabot kini mahitungod kang Kristo. Mauna nga sa imong pagkamakasasala o pagkamakadautan, makasiguro kang maluwas ka kay diha sa balaang kasulatan, mausab ug mabag-o ka sa imong kinabuhi, pinaagi sa imong pagtuo o pagsunod diha kang Kristo kay si Kristo ang dalan o ang kamaturan. Diha sa imong kinabuhi, Brother Rudy, batuni ang pagtuo kang Kristo o basta nang naminaw karon. Sumala sa Herbihanon 12:1 ug 2 nagingon, busa ginalibutan man kita sa mabagang panganod sa mga saksi, iwaklita ang tanang sala nga nagabugat pagpiit paglikos kanato og dalaganon tang malawtayon ang lumba nga atong ginaapilan. O unya sa 2 nagingon nga magatutok kang Hesus nga maong maghingpit og mag-uugmad sa atong pagtuo, looking unto Jesus, the author and the finisher and the perfecter of our faith. Pinagi kang Kristo, dili pinagis pundok, dili pinagis relihiyon, ang tao mamaluwas. So imposible nga ang tao dili maluwas kung si Kristo mo iyang gitutukan sa kanunay, si Kristo mo iyang gisubay kay siya man ang dalan. Brother Rudy, uban sa nang naminaw, mabuhay ka, dalaygon ang Dios nga atong napatalingugan karong gabi na ang iyang pulong. Si Brother Libby maghatag dugang pagpasabot, pagpatinaw sa natinawan ug sa nakasabot na ninyo nga mga hunahuna. Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John. So ato ning lilion makadiyot higala ang ato makigalaan nga nagtan-aw kay mga nahidugang naglantaw karon niya si Sister Lynn of Keria. Mayong gabi sa tanan. So good evening, Sister Lynn. Niya po si Dodong Eliser Romagos. God bless. So may gabi murag nakamatikod na ko nga kanunay naging kang makigsuod sa atong programa. Salamat kay dong. Abi nagong na busy ka dito sa Mindanao na. Okay, niya po si Eloida Agdalapis Tumakas. Good evening, Kuya John. And God bless. Salamat, Brother Roel. Uban sa imong asawa, si Ma'am Loida. May the Lord God bless you and your family. Niya po si Nova Jane Estrada Ihara. Salamat sa paglab o pagpray. O niya po, niya pag-iwi minsay si Eloida Agdalapis Tumakas, watching from AEL. Okay. AAI sa Adventist Academy Iloilo ni. Okay. Kay Brother Roel Acaluida. Oo, sa Adventist Academy na. Adventist Academy Iloilo. Kay AAI man. Okay, ato ning tanaw ning uban ni apod si Junior Noyba Clavis, nakikuba nato. Si Lovely Deheto, Basil. Oiga, maayong gabiin nyo din ha sa Kuanga, din ha sa Malabon, no? Kumusta kay Yoyong, kay Dave, kang Dr. Nunoy Alba, kay Mama nimo o kamong tanan diha, kumusta mo? Tanan din ha. Ang Ginoo magapanalangin sa inyo ha. Niya po si Basilio Otero, Notarion Jr. Niya sad si Brother Ralph Lotsabis. So may gabi ni mo, bro. Ay, salamat Brother Ralph sa imong pag-view sa atong program. Asa naman karon kamutis ka? Niya po si Sarah May Arribado Pepeto. Niya sad si Panganiban Nui Calib. Niya sad si Anita Cabalona Clavis.
Eleuterio Lagarisa. Niya po si Brother Mike Rivera. Sister Caroline Mariquet Galyares. Asa na Mareros Brother Mike? Nag-eskwela man siguro ni Brad Libby na? O to ani sa Naga View Academy. Tuma na ginang iyang handong kay naputol-putol mo ng iyang pag-eskwela kay ni ang nanamugod po din tayo pamilya. Nagmeet siguro nagkuha ni Theo dito, Brother John. Manay iyang kuan gad theology na iyang handong. Kay daghandon nga mga Adventist debater ba dyan ng eskwela og Theo dito sa dapit sa Davao kanang atong eskwelahan dito. Kita ra gadi anay wa mo eskwela anang ilang eskwelahan. Niya pod si Lilita Espinosa. Ani ato din tanawon makadiyot diri sa ato nga Starlet, kumusta mo din as Naval? okay ni si Sister JJ or Gay Marie Kalapuan. So good evening Sister JJ. Wa man ni kabalik sa gawas brother sa Saudi Brad Libby, wa pa na? Wala. Okay, thank you sis. Niya pod si Jemar Colis Gabaton. Lovely Elosorio. Niya nakikuban sa nato si Henley Ebo. Sa kuan po ni sa Tuburan. Niya sad si Scout Ranger Senior. Sir Isagani Aratsya. Niya po Sister Jenny Rama Permin. Salamat sa Ginoo brother. Sister Jenny, congrats ha. Mura nakapanganak naman ka Sister Jenny. Ato ormay taon ng konvertido di sa atong programa. Kumusta man tanan diya sa Victory. Minapasok Tuboso Negros. Siya nakaanak. Nagyod ko ganina sa unto. Panganak ka na gide. Thank you sis. Congrats Sister Jenny. Nataw rin yun. Okay niya po si Sister Ginalyn Lumuntad. Mayong gabi Sir Libby o Kuya John. So good evening Sister Ginalyn. Niya sad si Sister Nike Sumalinog. Niya sad nakiuban nato ang mga kaigsunan nato sa Kadwawan SDA Church. No? Thank you sa inyong pag-view sa ato nga programa. So palihog ko na Brother John o basa sa pangutana okay, ato na lang largo ni ang pangutana. Giunsa man niyo pag siguro nga maluwas mo ni anang inyong pundok o relihiyon. Salamat si Rudy Burlasa ni. Okay, daghang kayo salamat sa imong nindot kayo nga pangutana. So ang tao mga higala dili maluwas bisag unsa pa na kanindot ang iyang relihiyon di na makaluwas niya. Kay kun ang atong relihiyon makaluwas pa nato, di na ta magkinahanglan Kristo kay maluwas na gutas ng relihiyon. Ang atong manuluwas nga gipaila diya sa Biblia walay lain si Ginoong Kristo. Kay sa Mateo 1:21 si Joseph sa dihang nakahuna-huna siya nga iyang biyaan ang iyang pangasawunon nga si Virgin Mary nga ning buntis nga agad naman to siya o niya wa man niya hilabti pero ning sabak man yan matikdan nga ning buntis ang iyang pangasawunon maawaw man siya iyang biyaan unta sa hilom pero pinaagi sa damgo giingnan siya sa manulunda ayaw nagbuhata ang imong ginahuna kay di na mayo ang gisamkon sa imong pangasaunon lalang kana sa Espiritu Santo kun mataw na ang bata ang ingala nimo ana nganla nimo nag Jesus kay siya ang manluluwas sa iyang katawhan gikan sa ilang mga sala. Klaro kayo. Si Joseph gipahibaw ng daan nga si Jesus nga ipanganak ni Virgin Mary, Savior, manluluwas sa iyang katawhan. Wa pa siya matao, pero na siya iyang mga katawhan. Nga naman, kaysa wa pa siya nagpakatao ning kalibutana, diha na magud siya kauban sa iyang amahan. Kay gipaila magud sa amahan, sumala sa Hebrehanon 1:8 og 10 nga ang iyang anak nga mao si Kristo Dios og maoy nagbuhat sa langit sa yuta
O niya, giingon po ni Apostol Pablo sa Colosas 1:16, makita o dili makita ang tanang butang gibuhat ni Kristo. So diha nandaan siya. Sa dihang nahulog ang tao sa salahigala, mianhi siya sa kalibutan. O niya, nagpakatawo siya. Manang giingon sa Biblia, nga manluluwas sa iyang mga katawhan gikan sa ilang mga sala. So, way lain, kung imong tanawon ang 4:12 sa buhat 4:12 higala, walay lain nga ngalan dinhi sa silong sa langit nga ang tao maluwas kundili mao si Ginoong Kristo. Walay lain. So ang ngalan sa relihiyon dili na maoy manluluwas ang atong gipasakupan. Ang atong manluluwas sigala walay lain kundili si Ginoong Kristo. Motong nabasa ni Brother John ang 16:30-31 sa buhat nga usa ka magbalantay sa bilangguan, nakahuna-huna siya sa pagtubok tungod kay nagtuo siya nga sa dihang milinog nagguba ang bilangguan, nagtuo siyang nalayas na ang daghang piniriso. Risgo man niya kay siya may magbalantay, magpakamatay na lang unta siya, magtubok siya. Pero si San Pablo nga dito usas mga binilanggo tungod siyang pagtuo nga to kang Kristo, gidakop siya, bilanggo siya, uban ni Silas ito, uban sila. Gaynan San Pablo ang mga tao nga binilanggo nga way usa na to nga mulayas, magpabilin ta dinhi sa suod si bilangguan. Sa diha nakita ni San Pablo nga gibakyaw na ang pinuti aron magtubok ang usa ka jail guard. Gisingit ang Pablo, oy, sir, ayaw nagbuhata ang dautan sa imong kagalingon. Ay nagbuhata. Ni Arami, huway nang layas na mo. Sa unahuna sa jail guard nga pagkabuutan sa mga piniriso, wa magyud man layas bisan og pwede na untang makalayas kay naguba ang bilangguan. Ning luksod siya to, iwag-iwag siya dito, o giingnan niya si San Pablo, unsa may akong buhaton aron maluwas ako. Ang tubag ni San Pablo, tumuo ka. Wa maingos Pablo, sud anang pundo ka. Ingos Pablo, tumuo ka kang Ginoong Hesukristo aron maluwas ka, lakip ang imong panimalay. So pinaagi kang Kristo higala, maluwas ta. O niya, ang relihiyon usala na sa paagi nga nagtudlo nato paingon sa kaluwasan. Ang relihiyon nagtudlo na nato og kinsay atong manluluwas. Gitudloan ta sa relihiyon nga ang manluluwas mao si Kristo. Muna nga to susihon pod ang ato nga relihiyon nga gipasakupan kung eksakto ba ang gipangtudlo kaha ni ana. Nga naman kay daghan baya kayo karong nagpatutuo nga relihiyon nga sila maoy tinuod nga kamaturan nagtudlo paingon sa kaluwasan o niya gipansupak daing mga kasuguan sa Ginoo. Kung imong tanawon ang nakasulat sa unang Juan 2:4 mahigala, ang tao naghisgot si San Pablo nga ang tao nga nakaila sa Dios apan wala magbantay sa mga sugo, bakakon kanang tawhana o wa kanang kamaturan. So kinahanglan dahil mapamatud-an nga matinumanon siya sugo, nagtudlo siya. Kay wa siya nagtudlo sa napulo kasugo o roban pa makasuguan. Matod pang San Juan, bakakon kanang pundok ka o wa kaniyang kamatuoran. So muna atong usisaon ang pundok na to og tinuod ba ang gitudlo ana. So dinhi sa ato nga programa atong gitudlo ang naagyon sa Biblia, mga higala. Maunsa may atong reliyon, ang atong gitudlo ang Biblia. Nga naman kay mauni sukdanan sa mga pagtulunan na gitudlo husto bagdili. Kay wa din higala, aw di ginasusto. Kinahanglan nga ang pagtulunan
ngatong gitudlo nakasulat sa balaan na kasulatan. Tanaw na to, ug may usa pa yung pagiha nga ang tao maluwas. Among gingon ganiya way lain si Kristo ra. Sa Juan 3:16 nagingon atong mabasa, kay gihigugma sa Dios ang kalibutan, nga tungod ni ana iyang gipadala ang iyang anak nga bugtong, aron ang bisan kinsa nga mutuo or musalig kaniya dili siya malaglag, makabaton siya og kinabuhi nga walay katapusan. Tiyan mo na, klaro kayo? Ang mutuo kaniya or musalig kaniya bisan dili siya malaglag, sa ato pa dili maimperno, makabaton siya og kinabuhi nga walay katapusan. So pinaagi ra gyud sa pagtuo mo na higala nga dinhi sa atong programa gitudloan ta nga kung nagunahuna ta nga kanang atong relihiyon makaluwas, gitudloan ta ron gabihuna ng atong manluwas mao si Kristo dili ang relihiyon. Karon nagtudlo man nga si Kristo mao'y ato nga manluwas. Kini nga Kristo nga atong manluwas mauni kitang tanan baya makasasala ta. Paano ta maluwas mahigala? Paano ta mapasaylo atong sala? Sa unang Juan 1:9 nag-ingon ang Biblia nga kung isugid nato sa Dios ang atong mga sala, tumano niya ang iyang saad, pasayloon niya ang atong mga sala, og hinluan niya ang tanantang pagkadautan. Pasalig nas Ginoo mga higala. Ang tao maluwas nag-agi nagproseso nga nagsugid siya siyang sala, miangkon siya nakasala ko nimo Ginoo, pasaylo ako sa akong mga sala. Mo na yung mga proseso sa diha nga gipasaylo kay ang pasalig sa Ginoo, basta isugid nato ang atong sala nga niya kinasing-kasing. Aniyan, iyon ang Biblia, pasaylo o nako ang tanan ninyong mga sala, og hinluan ako ang inyong tanang pagkadautan. Kana kung atong isugid nga tos Diyos, giang ko na to ba, nakasala ko, kanya Ginoo, pasaylo ako, pasaylo o tos Ginoo, higala. Nantuho ina ang saad si Ginoo. Humanta pasayloa sa atong mga sala, unsa na atong buhaton? Maningkamot na ta uban stabang sa Ginoo nga maglikay sa pagpakasala. Sama sa atong mabasa sa unang sa Juan 8 versikulo 11, ang tambag ni Kristo, lumakaw ka og dili na ka magpakasala pag-usab. Human nato na dawat ang kapasayloan sa atong mga sala, mag-alagad tas Ginoo nga maglikay na ta pagpakasala mga higala. Kanya karon unsa may atong buhaton aron ta makalikay pagpakasala? Ang unang Juan 3:4 nag-define higala ang Biblia nga ang pagpakasala or ang sala mao ang paglapa sa sugo. So ang tao nga napasaylo iyang sala, naluwas siya gikan silot siyang sala, ang buhaton magtuman dahil sa sugo. Nga naman kay ang sala mauman ang paglapas sa sugo, o kay muunday naman pagpakasala ang buhaton sa tao nga mutuo nga to kang Kristo na dawat niyang kapasaduhan siyang sala, mutuman na siya sa balaod. Kay ang pagtuman sa balaod sa Dios mauna siya'y pamaagi nga buhaton sa tao, sa diha nga naluwas siya, pinaagi siyang pagtuo ngadto kang Kristo. Sa ato pa, ang naluwas mutuman sa sugo. Kay ang pagtuman sa sugo maunay bunga sa kaluwasan diha sa pagtuo nimo kang Kristo. Munay buhing ebidensya nga ikaw tinuod nakabaton og kaluwasan sa kang Kristo. Mutuman ka na kay naglikay na kapag pagkasala. Nga naman daig di ta mutuman kung magpadayon ta pagsupak sa sugo.
Ang Biblia nagsulti po higala sa bersikulo 8, kadtong nagapadayon sa pagpakasala, buti pasabot, kadtong nagapadayon sa pagsupak sa balaod sa Ginoo, iya ni Satanas. Kay si Satanas nagpakasala man usab, sukad pa sa sinugdan. Buti pasabot nga ang tao diay nga naglapas sa sugo, iya siyawa. Nga naman, kay ang yawa pod balinapason sa balaod, sukad pa sa sinugdan. Munang gusto siyawa nga ang tao palapason pos balaod, kay siya nga amahan sa pagkadautan, malinapason man siya. So gusto siya nga ang iyang mga anak maglapas sa balaod. Nga naman, nahibaw si Satanas nga sa adlaw sa paghukom sa Ginoo, ang balaod sa Dios mo'y sukdanan. Diha tatanahon mga higala, nagpakasala bata, nagsupak bata o nagtuman bata mga higala. Muna nga atong tanawon tong kaugalingon, kung nagtuman bata o wala bata magtuman sa balaod sa Ginoo. Kay sa unang Korinto 6:9 og 10, ang mabasa diha, walay tao nga malapason sa balaod sa Dios, nga pasudlon sa ginharian sa langit. Pagkaklaro na pagkasulti, tanawan ninyo ang maayong balita nga Biblia. Unang Korinto 6:9 og 10. Sa last portion na mabasa nga walay tao nga malapason sa balaod sa Dios, nga pasudlon sa ginharian sa langit. Ang pasudlon dito ang kadtong mga matinumanon sa balaod sa Ginoo. Kay wa may pasudlon ditong malapason. Asam di ang malapason sa balaod kadtong nagpakasala. Iya man na sa yawa, ang yawa sa pinadiyag 20 bersikulo 9 og 10, itambog man sa kalayos imperno, og ang mga tao pod nga nang sunod pos pagtulunan sa yawa, nga tuo lang pero di na magtuman sugo, kay tuo lang niya pagpakasal aron parehas ta. Sa katapusan malaglag pod ang tao higala nga parehas og prinsipyo sa yawa. So nga tong buhaton, tuo ta kang Kristo mga higala, o niya samtang mituo ta magtuman pod ta sa sugo. Kay sa atong mabasa dinhi, sa adlaw sa katapusan na higala, duha ra ka klase ang tao. Duha ra ka klase. Ang matinumanon o ang masinupakon. Ang matinumanon, nagtuo o niya nagtuman, sigurado na, nga padulong na sa kaluwasan. Kaysa Galacia 3:24, ang atong mabasa, naghiskot ang Biblia higala nga, kay pinagig ang kasuguan na himong atong mag-aagak, paingon kang Kristo aron matarungon ta pinaagi sa atong pagtuo. So ang balaod sa Ginoo mo ni mag-agak, magsulti, magtundo nato, paingon kang Kristo mahigala. O niya pinadiyag 14:12, ani-ani ang agda alang sa pagkaminantuson sa mabalaan. Sila na nagbantay sa mga sugo sa Dios o sa tinuhoan ni Hesus. So muna'y pagtuo nga makaluwas mahigala, magtuman sa sugo. Sa Juan 12:50, ang atong basa, ako nahibalo nga ang kahulugan sa sugo mao ang kinabuhing walay katapusan. Kaya kung tumanon, pero supakon pod nagkahulugan po nag-impierno mga higala. So ang pagtuo nga dili makaluwas, kadtong pagtuo nga nagtuo nga wa nagtuman sa sugo. Kay patay ang pagtuo kung walay binuhatan mga higala. So sa atong mabasa, sa nakasulat sa Roma 3:31, ingos Pablo, gibungkag na itong kasuguan tungos pagtuo, wala atong ipabarog ang kasuguan. So muna atong buhaton, o sa Mateo 7:21, mismo si Kristo nagsulti, ingon sa dili ang tanan, magtawag na ko Ginoo makaadto sa langit, ang makaadto ang taong matinumanon mahigala. So kay matinumanon man, di pauwahi ang tanan, kung naatas pagkamasinupakon karon, atong undangan ang pagkamasinupakon. Tuhuan na to si Kristo, o niya tumano na to yung masugo, aron sigurado nga siyang pagbalik, maluwas ta mga higala. So, wa namang yun tayo panahon ni As Rodolfo Bantilan. Salamat sa paglab, o niya po si Brother Mrs. Alex Liaban, mayong gabi Brad John o Brad Libby.
naulahig yun ko. Okay, salamat no. Wala magintay panahon magigala sa di pahingpit tapuson tuntulo naman nun. Ang atong tensyon. Okay, mga higala, magampo kita. Dalaygon ka nga Diyos sa walay katapusan. Daghang salamat sa kalampusan sa imong pulong. Tuguti, nga magapanalangin ka sa tanan nagapaminaw, dasiga o liguna sila silang pagtuo, o kabiga sila sa pagpangalagad usab diha kanimo. Gipangayo namo kini tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang ang inyong mahigalas kanginan, Pastor Joel Tirana, Brother Libby Clavis, og niining inyong ubos nga higalag igsuon, Brother John Dihito. Gaingon sa inyo, mayong gabi, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. The Bible may hurt you with the truth, but it will never comfort you with a lie.